Palit ko ka city, Kol. Isturbuhan mo ay asiti raman di ay. Kanang bulga, Kol. Kanang wagbit, te. Pabuta ko ha. Magbuhat sa sulupin. Gayon man eh. Uy! Ayo! Kol! Kol! Uy! Ayan, narapunin pala utang. Nabuka ni mo ay sayong pagkaya. Ito ba? Ay, palituloy mo. Ay, saan na po ni si Uncle Ron? Palit ko ka city, Kol. Isturbuhan mo ay asiti raman di ay. Anong masuko mong gagpalitan, Kol? Natulog ko ba? Natulog ko. Disturbo kay ka. Pila mga asiti. Basig, isa ra buda. Dito na, naglalis na. Lain kong daghan. Isa raman akong motor. Mau ba? Unsa man nga asiti. Basig ka ng baratuhon ra bod. Kanang bulga, Kol. Nag 150. Sige. Magbukas ako. Kana akong gusto ba? Abdi kayo. Lagi jamming jud maayo. Bayad. Asam bayad? Kabuang. Sigurista mo kay Kakon. Bayadaan. Purong-purong pa ka Sus. Kanimong naong ba? Murag atikon juga ka ba? Basig di kang bayad. Yate. Pura magnakahalata. Unsa man na imong ginahunghong dia? Basig na kay plano ha? Ayaw jud ko buang-buangi kay na. Isturbo pa kay ka sa kong tulog. Nya, kabuangan pa ko nimo. Bantay lang juga. Bayad. Atay butang na bayak ko. Ang saon naman na ako karon. Kol, utusa sa nagsulupin. Bago na ko palitan. Samang kaoy. Ay. Tama po ga. Lisod po buhay silupin. Kuston sa nago naron. Hindi. Ginaha. Makuha na din ako ni asiti ron. Murag na po kay giyaw-yaw diha ba? Pabuta ko ha. Magbuhat sa silupin. Gayon man eh. Wala na lagi. Nalipat na si Uncle. Daga na. Basta mabait na, mangatik na. Napod si Uncle, pailan pod. Tara ka siti. Asa na ba? Uy! Anong gikuha mo ng mga siti? Kol, tangon sa na ko nila. Krisis mong kaya. Babay ko. Kumain na! Daan palagi ko. Scammer gitong mata.